Nunod sa insidente sa pagpatay sa 22 anyos nga babay kansang patayng lawas, nakitaan sa SRP, Kapulisan Gimanduan, Cebu City LGU nga pahugtan ang seguridad sa syudad. Kini ug uban pa mga detalye sa live report ni Alan Domingo. Lan? Yes, may taliwa pa man sa pagdayeg sa Cebu City Government ngadto sa kapulisan sa Dakbayan Sugbo nunod usab sa paspas nga pagsulbad sa kabatayon sa 22 anyos nga si Nika Denise Lagria. Dunay mando karon ang mayor sa kapulisan nga pahugtan pa ang seguridad aron di yun malutsan sa mga daotang elemento ilabi na nga nagkaduol ng Pasko o kining sinulog. Bisan og dili sa Cebu City, nahitabo ang pagpatay kang Nika Denise Ligario nga gilabay lang ang lawas nini sa SRP, gipaniguro karon sa LGU ug sa CCPO nga mapakgang ang masusamang hitabo. Ang suspek nga si Fredo Berpar, kinsa nadakpan sa kapulisan, una na miangkon sa krimen. Matod niya, sa North Reclamation Area sa subang dako Mandawi City, niya napatay ang biktima pinaagi sa pagtuok nini. Kinihuman matod pagipaak sa dalaga ang iyang dila og naputol kini. Ug aron mas mapalambo pa ang serbisyo sa kapulisan, gipasalig sa mayor nga dugangan ang mobility sa Cebu City Police Office. Apil ang masakinan nga maggamit sa pagresponde sa lain-laing hitabo. Og nagplano usab ang mayor nga hatagan og drone ang kapulisan nga maggamit sa ilahang monitoring. Must be vigilant, Colonel, ha? Unya, kinahanglan yun nga, especially in the coming days nga we expect more people to come out kay of this festive season leading to the sinulog. Kinahanglan even more vigilant and more careful and more strict in our implementation sa kato kung ipangingon ninyo nga more police visibility and more checkpoints. May akong tanaw. Ning atong mahatag na nato within this year kay para to show gid our support sa Philippine National Police. Sa Pigasbahin, giandam na sa Station 11 ang pagpasaka og kaso batok kang Berpar nga posibleng masang-at karong adlaw. Actually, di-prepare na mo ang mga papers for to file the complaint against the suspect. There might be crime of homicide and theft. Kung patay na, ikuha niya ang cellphone. Or robbery with homicide, kung buhay pa, ikuha niya ang cellphone with force with intimidation of force or violence against the victim. May ato lang update karon ng hapon na paubos na sa autopsy ang lawas sa biktima o nauli na kini ngadto silang Pinoyanan sa lungsod sa Liloan. Diin dito siya gihaya. May. Daghang salamat, Alan Domingo.